Ay, mga kabatiis kong buntag ron, oy. Batiis kayo. Kumbana ay, naghambugiro ah. Namut-mut ko na siya. Siya, kaligo nahan. Kaligo nagsayo. Nga naman. Nga na ako kadag. Wow, kadag ko. Ang isas, nag-imagine ko naligo. Matok-an siguro ko ato. Ano, pag-nindot kita kong pinis. Pagkabot, paghikap. Bati. May pang-ulod, maburot pa ang balhipo. May pang-ulod po ito katong tilas na mo. Kaya katol-katol pa. Alam mo diya ha. Ngani. Oh, susi kalipay ni, kalipay. Amatay. Saan ko ni? Kuan sa beach. Uy, dalan. Kabati ko rin niyan dalan. Napit namang dangluga. Sus, doon ako akong beach. Uy, kaya mangusta ko silang honeymoon ba sa iyang bagong bana. Exciting ko to sa. Sus, pati yun ang lipay ako. Sus, lipay kay ko. Uy, sus, indutan nun sa akong feelings noon. At tuwan ko lipati, manang balana. Eh, nila ko sa ilang pala. Lah, ano din na si Bish? Uy, ano pinaglang? Basta din na siya. Uy, Bish! Bish! Pasak ako ha! Saka. Uy, gibingaw ko rin nga Bish. May noon Bish, nga nakakaroon Bish. Ano man? Eh, dati kay kong adlaw. Alawi, banto gali ni Ari ko diri kay kipangmusta na kayong honeymoon ba sa imong kuan Paris. Buang Bish, way lang ni. Ay mo, pwede mo nimong lipaya lagi ron Bish. Kabalo ka sa akong adlaw. Ay, perfect ayo gabi. Enjoy kay ko gabi. Uy, sa Paris. Okay, ay ngano di ay. Ay nga ni Bish, dako Bish ko. Aw, kanya di kadako ana. Agi soltera niya. Usa di ay? Paghikap na ko Bish. May pang-ulod Bish. Asa man? Ang tila sa ulod bukatol pa. Uy, kabati ana Bish. Uy. Ay, bati. Uy, pa ana di. Buha na ngiti di. Ay, ayo po tanang tumuya. Di po kan pa lang nanimo eh. Gipakaon mo niya. Ang gilambusan ay. Ang gilambusan mo ada. O di. Kosta. Uko ganahan mo dawa. Nasaan maron? Dambo, tasal mo si paingon. Di na ako balik diri. Balik kay kadiri ka na malipay ko. Ay, basi nangita to paagi Bish. Mudako na to iha pa. Lipay na ka? Ano, di pa? Oh, oy! Anak ko, Paris kayo. Ay, inom kapsul ba? Usa to kapsul kung mangisog besos. Dako pa sa haligi. Ay, enjoy yan. Nagitang ko, Bish. Oh! Dako, Bish. Dako, Bish. Lawas, Bish. Mura di ka na ko, andi. Basing nangita to, Bish. Ang mga naglabusan, nagyaw-yaw to. Nagyaw-yaw to pa daw dito. Basing nangita to pamagi. Ang gali. Basing karong gabi, enjoy na ka. Masawa. Magsigim ni pamili. Dako ka yung maganahan siya. Kiniron. Pantay ito ng reklamo. Patudlo ko sa kong amigo dito nga. Unsa gayong nga pagahi ba? Nya ka nang budak ko sa. Ang ugat na mag-grub-grub. Pantay bitaw. Mamili pa ka ane. Sigurado man yung masulipan yung kanino. Balik ko to kay. Ganina siya pati sa baa. Lakaw lang gugudlar-gugod. Uya si paminaw ning kuan na eh. Mura tag naa sa bungan anak sa baa. Balik na ko uli na ko kay pakit ko na ko siya nga og. Grado man malipay siya ni. Kako kayo. Ingon tag buntis siya ni. Uy, ay pagulgol mo kay makuha. Na ha? Asa kung banay na? Oy. Kanino kay Lab. Ako na ba man kay mo hagin ko gikasabaan ganina gani. Yaw-yaw pa ka. Sa kana ko. Malipay na ka nila. Unta ka man surprise nimo. Oh, sama na. Murag ice cream. Oh. Tanawa, surprise oh. Uy, na ha. Ma-enjoy na ka ana. Oh, anawa. Ikaw ganina nagsigi kag kuan saba kay ngita kag gahit kay nga dako tanawa. Awa, sa gipangitaan kay paagi. Tanawa nya saman. Uyog ba? Isa. Gali. Sige Bisha. Ay lag kumpiyansa na kay manundok naman ha. Uy, Bish! Mama, Bish! Isuan sa ako, Bish! Mauli kaya. Surprise ko anak ni. Ganahan na Sige, kay. enjoy, Bish! Sige, Bish! Ma-enjoy ko. Saman. So, kapa ko nung Oy, kapa. Uy, kumpiyansa kay manundok na. Manundok ni? Manundok. Uy, kailangan ba na ito? Humok ba na? Sa matang ka eh. Hoy, ang gikuan na ni adto ko sa akong amigo. Nangita ko kuan ba? Kanang solusyon ba nga para mo dako niya mugahi. Ano himilian ka? Usa na, magpagbaog ba na? Kini kuan man. Puro mag ni sukuan. Sama ni action og! Kanang niubos ba? Niubos! Ubos mo tini mo puro. No. Surprise. Imo, ano gingon nga dako? Kartong di ay buang ka. Kartong, imo pag